Iya na pud ko diri mga kabisdak sa Isla Noa kay para mamukot sa gabi nawa nindot kayo ang isda naanay pang sudan. Mayong adlaw di kinyo mga kabisdak mao day ni karon akong gamit sa pagpanagat ang pukot kay wala pa ko nakapamana kay hayag kayo ang bulan mao nga kanisa ang ako gigamit ang triple net nga pukot diri ras daplin ni mga kabisdak kay aron makasud-an mi og maka naay pare sa kanon nindot kayo kanino mga isda paksiwan lami kayo kay syempre mao man ni ang ato mga number 1 nga panginabuhian diri sa isla sa Bantayan Island nindot og presko pa lami pasad kayo ni kilawon og paksiwan. Ay kung dili ta magkugi kung magpalit pa tag merkado hastang mahala na jud mao nga kay tuol raman ang dagat mao nga moadto na lang og dagat og naa syempre naa man tay pukot nga makapanglibre jud ta permi og isda magkugi lang ka diri sa isla sa Bantayan sigurado naa na kay libre nga sudan nindot og presko pa kaayo kay mao man ning atong panginabuhian ang pagpanagat syempre adlaw-adlaw jud ta nga managat dili ta mag palta-palta og dili ta magtinapulan kay kung magtinapulan ta wala jud ta og sudan nga mao nga maningkamot jud og maayo nga para lang nga naatay kapasuwa og uban kung daghan-daghan at syempre ato ni ibaligya kay para aron makapalit pud og bugas dili lang sa sudan og makapalit pa sa ato mga panginahanglanon sa balay kay importante pud kayo ni ang sudan kay kung wala sudan murag dili man sa taganahan mo kaon kay wala may pares ang aton kanon mao nga managat na lang ta kay adlaw-adlaw man jud na nato nga panginabuhian nga nag-ingon na ang uban nga sige lang kuno kog isda okay ra na sige lang kog isda at least naay sudan kaysa wala kami na mga isda naningkamot rin taon mi sa pagpanagat kay diri man mi na nanginabuhi sa dagat mao nga adlaw-adlaw jud namong buhaton nagpamana pamukot panginhas basta naaray hunas mao nga nindot kayo basta naa ka din nagpuyo sa isla kay makalibre jud ka og sudan sigurado jud na nya dili na ka maglibog sa imong sudan mo adto lang kag hunasan basta naay hunas nya maningkamot ka dito maglakaw-lakaw ra ka dito sigurado na naa na kay sudan dili kay mo adto na ka maglakaw ka mo adto na kag merkado kay ang mapalit dayon na parte ra bang mahala na basta adto ana sa merkado syempre giilan na pud nang gipaginan ng siyahan nya samtang naata diri sa isla is nindot kayo nga maglibre lang tagsudan kay dili na ako kinahanglan mapalit pa kay managat ra ko okay na sa para na nako is mananagat man ko pero para sa uban is syempre mo palit jud mo kay kung dili mo ka mo managat syempre mo palit jud mo atong merkado pero kung nindot mo kung pwede ra man nga mo adtong hunasan kung naay hunas o managat ana para makalibre pwede sad kayo kay libre ra man atong dagat wala man naging bawal basta dili lang santuari kay kung santuari syempre dakpon po jud ka dili jud ka mo adto dito nya aray ra ka sa daplin para na kay masudan nga nindot ra ba kayo ang presko kanang labi na jud kanang buhi pa jud kayo nga imong lutoon or kilawon nimo or paksiwan or prito ba sus pagkalami jud kayo lahira jud kayo ang isda nga imong lutoon nga dili pa maagian og ice nindot og lamian ba kayo naa jud bisag walay lamas sigurado lami jud kayo na ug tambo kayo kay kung na maaysa na medyo lahi na pod ang iyang sabor dili na kayo lami kay para nako lamian jud ang labas pa kayo nga kanang wala pa mag-agi og